Mga pulis sa nagadayang dapit sa Central Visayas ang nagpakilig sa publiko dining Valentine's Day. Doon nga usab ang pagpahinumdom nga di mabiktima sa bisan unsang krimen. Ang detalye sa report ni Marie Dumamo. Kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Nang harana ang mga sakop sa Talisay City Police sa plaza sa Barangay Poblasyon gabi, nakijam usab sa pagkantang uban sa mga nananaw sama sa mga batanon. Samtang nang harana ang uban sa mga pulis, may nanghatag og rose sa kababayinan. Matod sa kapulisan nga taliwa sa mga kanta anausab ang pagpahinumdom sa publiko nga di mabiktima o magamit sa bisan unsa nga krimen. Sa silingang dakbayan sa City of Naga, nangatang ang mga pulis daplin sa daan ganihang buntag, apan dili tungod sa checkpoint, kundi aron pagpanghatag og flowers sa kababayinan, mapabata, hamtong, naglakaw man o nagsakyanan man. Sa silingang lalawigan sa dakbayan sa Tagbilaran, Bohol, nag-costume og Cupid ang mga pulis ug nanghatag og mga flowers ug chocolates. Alang sa mga pulis, usa kini sa ilang paagi nga mapaduol sila sa publiko ug aron adunay police visibility na usab. Happy Valentine's Day! This is to show that the PNP has a human side also. No? Aside from enforcing the law, we celebrate Valentine's. Samtang way hunong sa ilang smile ang mga babaeng traffic enforcer sa dakbayan sa Talisay nga nakadawat sa gipang apod-apod nga mga roses gikan sa ilang hepe sa City Toda. Tinuod, may excited good niya. Lipay, sobra. For the first time, si Sarah good ang nihatag na kong kuhay. Asa di ang bana ng uyab di ay? Wala man dere, nalipay, kilig. First time ba, ma'am? Ay, kaduha na, kay last year, nahatag po si Sir Joy na mo. Oh. Murag si Sergio na gimasig pamatag di ba? Yes, si Sir Joy ra yun. Oba ni Philip Patricio Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.